Kain ano, hikulim lasot dabar ni gid haimit, ela biad haimit. Kay wala kitay mahimong batok sa mga pulong sa kamaturan kundi sa pagdapig sa kamaturan. Shabbat Shalom kanatong tanan, Shabbat Shalom sa tanang mga Hudyo, mga Israelita na napatlag sa tibok Pilipinas, sa tibuok Israel, ingon man sa tibok kalibutan. Shalom alino alkol Israel, ang kalinaw maanaka nato sa tibok Israel. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Anhinapod ta sa usa ka mubo nga mensahe uban sa usa ka pangutana nga nagingon, dili ba nga ang balaod natapos na sumala sa Lucas 16:16 o sa Roma 10:4? Okay, unahon na to mga igsoon ang Lucas 16:16. Basahon sa nato sa Complete Jewish Bible. After the time of Yochanan, there were the Torah and the prophets. Since then, the good news of the kingdom of Elohim has been proclaimed, and everyone is pushing to get in. Sa 17, atong idritsos 17, but it is easier for heaven and earth to pass away than for one stroke of a letter in the Torah to become void. Sa ato pa sa Binisaya, hangtod sa panahon ni Yochanan, dito ang Torah, ang balaod ni Moshe o ang mga propeta. Dili hangtod lamang. Sa Complete Jewish Bible walay lamang nga nakabutang, dili sama sa mga Binisaya nga mga Bible nga dai nga gingon dito hangtod lamang. So diha ka masayo og sabot. Hangtod sa panahon ni Yochanan dito ang Torah, ang balaod ni Moshe o ang mga propeta. Sukad ni adto gisangyaw ang maayong balita mahitungod sa gingharian sa Elohim o nakigbisog ang tagsatag sa katawo sa pagsulod niini. Sa 17, apan mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa kawagtangan o kawagtangag bili ang usa ka kudlit sa letra sa balaod. Mas masayon pa daw nga mawagtang ang langit ug ang yuta kaysa kawagtangag bili ang usa ka kudlit sa letra o sa letra sa balaod. Sa ato pa mga igsoon, mas bililhon pa ang Torah kaysa langit ug yuta sa pananaw sa Adonai. Ano man, ningon gud siya nga mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad-ag bili ang usa ka kudlit sa letra sa balaod. Busa nganong inyo mang wagtangon ang Torah? Kung nakasabot ka sa aning versikulo 17 sa Lucas 16:17, dili ka makahuna-huna nga ang Torah imong wagtangon. Kay imong masabtan nga mas bililhon pa ang Torah kaysa langit ug sa yuta sa pananaw sa Adonai. Kay matod palagi niya, mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa mawad-ag bili ang usa ka kudlit sa letra sa balaod, letra sa Torah. Busa nganong inyo man nga wagtangon ang Torah. Mao ni ang subo kalandungon mga igsoon. Nga ang mga Kristiyanos karon wala makasabot sa kabililhon sa Torah sa Adonai. Di ba? Wala sila magtagad ni ini. Nagpatuyang sila sa pagwali sa gusto sa ilang kaugalingon, dili sa gusto sa Adonai. Busa nagpatuyang sila sa pagsupak sa Torah sa Adonai. Atong basahon mga igsoon ang Hebreo nga pagkasulat sa Lucas 16:16 aron atong makumparar ang kalainan ni ana. Matud pa diri sa Hebreo, hatorah wi hanibiim ad Yochanan. Ang Torah kuno ang nibiim mga propeta hangtod kang Yochanan. Tikopatam umiit hahi hikela bisrat malkot ha Elohim. Umiit hahi hikela Bisrat Malkot ha Elohim. O sukad ni adto ang ebanghelyo, ang maing balita sa gingharian sa Elohim gisangyaw. We call ish rach akhareha litpas ba bikas ka. Muna giingon diya sa versikulo 16, ang Torah o ang mga propeta, mga igsoon, naglungtad hangtod kang Juan o gikan ni anang panahon na andat sa English pa ni the Torah and the prophets after the time of John, and from the time
began the gospel of the kingdom of Elohim. Began the gospels of the kingdom of Elohim, and every man ran after to hold it with strength. Muna diya sa hubad sa Hebreo nga pagkasulti. Sa 17, nakil yeye lishamayim o laaretz lakalok mi asher yipol kots echad min hatorah. But it will be easier for the heavens or the earth to pass away than for one stroke falls from the Torah. Nasabi ni siya pa ni Maigsoon, apan mas masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta kaysa usa ka kudlit nga mahulog gikan sa balaod. Di ba? Mao na ang pagkasulti sa Hebreo, ang Torah ug ang mga propeta hangtod sa panahon ni Juan o gikan ni anang panahona nagsugod ang maayong balita sa gingharian sa Elohim og ang matagtao magbukod sa paghupot ni ini uban sa kusog uban sa pakigbisog mga igsoon. Apan mas masayon pang mahanaw ang langit o ang yuta kay sa usa ka kudlit nga mahulog gikan sa balaod. Bisan di ay ang usa ka kudlit gibantayan sa Elohim nga dili mahulog gikan sa balaod. Mas masayon pa ang langit ug ang yuta. Kung inyo nang gibalyo, kung inyo palang gibalyo ang Torah, kung inyo ning nasabtan mga igsoon, inyo gyung balyuhon ang Torah. Pero nganong wa ninyo tagda ang Torah, wa ninyo tagaig bili ang Torah, kay wa mo makasabot sa Lucas 16:17. Sa King James nga pagkasulti giingon diya, the law and the prophets were until John. Since the time the kingdom of God is preached, and every man prays it into it. And it is easier for heaven and earth to pass than one tittle of the law to fill. Sa ato pa mga igsoon, wala gyud ingna nga hangtod lamang kang Juan. Kundili ang Torah ni Moshe ug ang mga propeta ana sa panahon ni Yukanan. Og sugod sad sa kang Yukanan giwali. Giwali ang gingharian mga igsoon sa Elohim. Giwali ang gingharian sa Elohim sugod kang Yukanan. Kay si Yukanan manggod o Juan nga inyong ilhan ang unang nagwali sa paghinulsol kay ang gingharian sa Elohim haduol na. Di ba? Mabasa na to na sa Matthew 3:1. In those days, Yukanan the immerser came proclaiming in the wilderness of Judea, saying, sa verse 2, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Kinsay unang nagwali? Si Yukanan, Amatbil. Si Juan Bautista nga inyong ilhan. Ayaw dayon mga igsoon paghimog konklusyon. Nga moingon ka, nawagtan na ang balaod sa pag-abot ni Yukanan. Kay ang wali ni Juan, mga igsoon, mao ang paghinulsol. Og sa diyang nigwali sa paghinulsol, mahitungod sa gingharian, ayaw sabtang ang balaod na wagtang. Unsa may hinulsulan? Diba inang wali ni Yukanan, repent, unsa hinulsulan? Ang sala, di ba? Unsa man ang sala? Ang paglapas sa balaod, maunay sala. Ang paglapas sa balaod, maunay sala, mga igsoon. Sumala sa 1 Juan 3:4, ang nakasala naglapas sa balaod sa Elohim, kay ang pagpakasala maoy paglapas sa balaod. Sa Roma 4:15, ang balaod nagdala sa kasuko sa Elohim. Tinuod ka na mga igsoon. Kay ang balaod nagdala og silot sa Elohim alang sa mga supakan ni ana. Tinuod nang giingon nga ang balaod nagdalag kasuko sa Elohim. Kay kung di ka magtuman sa balaod, ang kasuko sa Elohim maoy imong maangkon ug matagamtam. Apan kung walay balaod, walay kalapasan. Kung walay balaod, walay kalapasan. Nan karon. Kung wala nay balaod, edi wala nay sala. Wala nay angay hinulsulan. Unya nganong magsige man lagi kamo og hinulsol. Nagpaila lang kana mga igsoon nga aduna kamoy sala. Ug mao kana ang paglapas ninyo sa balaod sa amahang langitnon. Paglapas sa Shabbat, pagkaon o sa hugaw nga mga mananap, o sa dili ninyo pagsaulog sa iyang mga kapistahan, maunay inyong sala.
mao na magsige mo kinulsol. Ha? Anhita sa Roma 10:4. Usa man ni sa giingon nila sa King James lagi, giingon dia, for Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believeth. Sa Roma 10:4 na. Sa King James Version, for Christ is the end of the law, for righteousness to everyone that believeth. Ha? Si Kristo mao ang katapusan sa balaod alang sa pagkamatarong sa matag usa nga nagatuo. Unsa nga balaod, mga igsuon, ang natapos diha kang Masyak, diha sa kang Misaya. Manay pangutana, kung imog yung tuuhan nga mo sakto gid ni nga translation ang King James Version nga si Kristo gyud mao ang katapusan sa balaod, unsa nga balaod ang natapos diha kang Masyak, diha kang Yeshua, diha kang Misaya? Ha? Unsa nga balaod ang natapos diha? Ang balaod bahin sa dugo sa mga baka, karnero ug kanding. Ang sayop mangunat na sa mga Kristiyano sa mga igsoon kay pag magkabasagan ni word law, balaod diha sa Biblia, ila dayong i-consider nga tanan na siya, laras na tanan. Ila dayong i-general og sabot, mga igsoon. Ang balaod nga natapos diha kang Masyak mao ang balaod sa dugo, sa mga bahin sa dugo sa mga baka, karnero ug sa kanding. Kay nganuman ang dugo ni Yeshua mao'y gipuli ni anang matanga sa balaod. Mo to'y natapos nga balaod. Ang iyang dugo, ang dugo ni Yeshua mismo nga giula dito sa Kalbaryo, sa ibabaw sa estaka sa diyang gilansang siya. Ang iyang dugo mao'y giilis sa dugo sa mga baka, karnero o sa kanding. Mao nay balaod nga natapos. O dili nimo dapat i-general aron di ka masayop. Hebrehanon 10:1 diha gitug-an ang sakto. Ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Abti kay kamo gamit aning bersikulo ha, kay nagtuo ka nga sakto ang imong pagsabot niini. Pero unsay gingon diha? Akong usbon ang balaod sa mga Hudyo dili hingpit ug dili sibo nga sumbanan sa tinuod nga mga butang. Anino lamang kini sa maayong mga butang nga o maabot. Atong tan-awon tiwason ug basa kung unsa nga balaod ang gihisgotan niini. Ang Shabbat ba? Ang adlawng ipapahulay ba? Ang bahin bas pagkaon sa baboy? O ang pagdilian ng baboy? O ang bahin ba sa mga kapistahan? Di unsa nga balaod yun ang gihisgotan aning Hebrehanon 10, mga igsoon. Ang samang mga halad, gihalad kanunay matag tuig, o balaod ay sa halad. Ngunit tubag atong Roma 10:4 nga gitapos ang balaod ay sa halad, mga igsoon. Nga kano nga matud pa ang balaod sa halad, matud pa ang samang mga halad gihalad kanunay matag tuig, busa unsaon man sa balaod paghingpit sa mga tawo nga moduol sa Elohim pinaagi niining mga halad. Di gyud mahingpit mo nang kada tuig sila magsigig halad. Kung tinuod pang nahinluan sa ilang sala, kung tinuod pang nahinluan sa ilang sala, sa ilang mga sala, ang mga nagsimba sa Elohim dili na unta sila mobati nga sad-an gihapon ug wala na untay mga paghalad nga himuon. Versikulo 3. Apan kining mga halad sa matag tuig nagpahinumdom sa mga tao sa ilang mga sala, kay ang dugo sa mga toro nga baka og mga kanding, tan-awa ra igsoon, kita na nimo nga ang balaod ay nga gisgotan diya nga natapos dito sa Roma 10:4, kining dugo sa mga torong baka, kanding, dili gayon makawagtang sa mga sala. So muna na mga kaigsunan nga dapat dili lagi nimo i-general pagsabot, mga igsoon. 5. Tungod ni ini sa dayon ng anhi sa Masyak sa kalibutan o Misaya sa kalibutan, miingon siya sa Elohim, dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas. Tanawa ra maigsoon. Nakita ni Gud ang kamatuoran, mga kaigsunan. Dili ka gusto sa sakripisyo og mga halad nga mananap, apan giandaman mo ako og usa ka lawas, matud pa ni Adonai Yeshua, mga igsoon. Sa 6,
wala ka mahimuot sa halad nga mga mananap nga gisunog dito sa halaran o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Wala kuno ka mahimuot sa mga mananap mo na naa nga iyang gialisdan sa halad sa Masyak, mga igsoon. Kay ang Elohim, ang Amahan, wala mahimuot sa halad sa mga mananap nga gisunog dito sa halaran. Muna nga giwagtang to. Giwagtang to tong halad sa dugo sa baka, karnero kanding kay wa siya mahimuot ni adto. Onya miingon ako matod pa sa bersikulo 7. Ania ako o Elohim aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Kita ninyo? Sumala sa nahisulat bahin kanako diha sa libro sa libro sa balaod. Ano to magsuon sa bersikulo 8. Una sa tanan miingon siya, dili ka gusto o mahimuot sa mga sakripisyo o mga halad nga mananap. Dili mga halad nga mananap ang imong gipangayo aron sunugon dito sa halaran, o dili usab mga sakripisyo. Tan-awa ra mga igsoon. Ang gipangita sa Adonai, dili ang halad nga mananap, dili usab ang mga sakripisyo sa pagwagtang sa mga sala. Kining tanang mga sakripisyo mao ang gipangayo sa balaod. Temporaryo ang gutong balaod mga igsoon bahin sa kapasayloan sa sala. Ang temporaryo nga balaod, ang bahin sa kapasayloan sa sala motong gigamitag dugo sa mga hayop. Pero way labot ana ang Shabbat. Ang Shabbat eternal. Ang balaod sa Shabbat dayon. Usa kini kakasabutan nga dayon matod pa sa Exodus 31. Ang sipyat go ninyo mga Kristiyanos kay general man ninyo. Pag maghisgot og balaod, giapil ninyo ang adlaw papahulay, giapil ninyo ang pagdili sa mga hugang pagkaon, giapil ninyo ang mga kapistahan, mga inyong giwagtang ang Shabbat, giwagtang ninyo ang pagdili sa mga pagkaon nga hugaw, nang kaon na lang po magbaboy, kaon na magpasayan, kay gikalimtan ninyo, giwagtang ninyo ang balaod, gi-general ninyo giwagtang ninyo, giwagtang ang balaod, mga sayop nga panabot sa mga Kristiyanos. Sa 9, atong basaon sa 9, unya miingon siya, ania ako o Elohim aron pagtuman. Tanawa, aron pagtuman, ania ako Elohim aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako. Si Adonai Yeshua na ang misulti niini. Busa gisalikway sa Elohim ang tanang mga karaang sakripisyo, mga igsoon. Gisalikway sa Elohim. Kung sige gisalikway, ang karaang sakripisyo. Moto'y natapos sa Roma 14. Dili ang Shabbat mao'y gisalikway. Dili ang mga kapistahan mo'y gisalikway. Dili ang mga bawal nga mga pagkaon sa Leviticus 11 mo'y gisalikway. Kung dili ang sakripisyo bahin sa dugo, sa baka, kanding o karniro. Kay ang dugo ni Adonai Yeshua mo'y gipuli. Atong kiwason pagbasa, busa gisalikway sa Elohim ang tanang mga karaang sakripisyo o giilisan kini sa sakripisyo sa Masyak. Kung sa may sakripisyo sa Masyak, nakakita bata, nakabasa bata sa Brit Kadasya, sa New Testament, nga naghalad si Adonai Yeshua og karnero kanding para sa sala sa mga tao? Wala. Iyang kaugalingong lawas, iyang kaugalingong dugo ang iyang giula dito sa Kalbaryo. Munang nga sakripisyo ang gihimo sa Masyak, ilis sa sakripisyo sa mga baka, dugo sa baka, kanding o karniro. Manito ba mga igsoon sa Roma 10:4 nga ang natapos dito dili ang Shabbat, dili ang kapistahan, dili ang mga bawal nga mga pagkaon, kundi ang halad di ay sa baka, dugo sa baka, ang bahin sa dugo na siya, mga igsoon. Karon unsa di ay nga balaod ang natapos? Usbo na ko ang pangutana kaninyo. Unsa nga balaod ang natapos mga igsoon? Diha sa Masyak? Ang balaod di ay bahin sa dugo, sa baka, karnero o kanding. Sabtanan ninyo. Dili di ay ang Shabbat. Akong balikon dili di ay ang Shabbat mao'y natapos, dili di ay ang mga pista, dili di ay ang balaod bahin sa limpyo nga pagkaon mao'y natapos, mga igsoon. Kung dili di ay ang dugo di ay ang bahin di ay sa dugo sa bakang karnero kanding nga mo ilang gihimo nga temporaryo nga makapasaylo o mutabon sa ilang mga sala. Ang nakadaot man goods sa utok aning mga Kristiyanos mga igsoon.
Hmm? Nakadaot magod sa ilang utok ani magsuon. Kay unsa ila laging i-general dayon. Oh, ila dayong i-general og sabot manggod magsuon mo ni nakadaot lang gud bitaw. Kung ila lang yung tugkaron, analyson ug maayo ang gisulti sa Biblia. Masabtan ra man. Pero nga nung naglibog man mo aning Biblia, tungod sa inyong kalibog, disalikway ninyo ang Shabbat, ang adlawng igpapahulay, kay gipulihan niyo sa Domingo. Tungod sa inyong kalibog, mukaon mo baboy. Resulta na sa kalibog, resulta ng wa ka kasabot sa Biblia. Mubitaw ni post ko sa Facebook, nga kung New Testament ra ang imong gitun-an, diya sa tibok Biblia, 10% ra imong nasabtan, imong nailhan, mahitungod sa amahang langiton, mahitungod sa makagagahon, wa ka kailag kinsa siya. Pero kung nagtuon ka kinatibukan sa Biblia, Old Testament hangtod sa New Testament imong gitun-an, makasabot kas kinatibukan nga kinaiya sa atong makagagahon. Munang dapat magbantay ka dayon sa imong sugo, magamping ka sa imong sugo, kay dili tiyaw-tiyaw ang imong sugo. Ilhanan ra na nga 10% ra inyong nasabtan, kay kusog mo ka og baboy. Domingo ang inyong simba. Kaya wa mo makasabot sa balaod. Ha? Ilhanan na wa mo kasabot sa Biblia. Muna'y nakadaot ninyo. Inyo mo i-general. Napaingon nito, ang balaod sa likway na, inyo i-general. Unsa nga balaod, ang nagisalikway, ang balaod natapos na, tanawara. Mingon mo, tanawara natapos na. Santag maayo, unsa nga balaod ang natapos. Unsa nga balaod ang gisalikway. Oh, mga na ang mga isuon. Sama sa pag-ingon sa pag-ingon ani lagi nga natapos na ang kasuguan. Paita. May conclusion dayon sila. Wa na lagi natapos ang kasuguan. Si Kristo maong katapusan sa kasuguan. Wala na Shabbat. Kadakon sayo. Asa man mabasa sa Biblia nga ang Shabbat natapos nga ang Shabbat everlasting covenant na siya sa Israel. Matud pa sa atong tema sa miaging mga panahon. Sa Exodus Kapitulo 31, usak ang Shabbat, usak kini kakasabutan nga dili mausab. Or everlasting covenant ang Shabbat. Unya, may umog natapos. Ang dugo di ay, ang bahin di ay sa dugo sa baka, kanding o karniro nga mo ilang gihalad para sa pagtabon sa ilang sala, mautoy natapos mga igsoon. For your information, hinaot pa nga inyo ning masabtan mga igsoon. Dili kay kung makabasa mo balaod sa Biblia, ilabay ang Galacia 3, mabasa yung Galacia 3, alaras dayon ang pagwagtan nyo sa balaod. Ating Shabbat, laras. Mga igsoon, dili ingon ana. So, anhita sa laing bersyon sa Bible, sa Roma Gs 4, anita sa CGB, Complete Jewish Bible, na hubad. Roma Gs 4, giingon diya, for the goal at which the Torah aims is the Messiah, who offers righteousness to everyone who trusts. Sabi ni siya pa na, kay ang katuyuan na mao'y tumong sa Torah, mao ang Messiah. Iaw mo na, dili dayon nga natapos ang katuyuan og tumong sa Torah, mao ang Messiah, kay ang tumong sa mga halad, mao ang Messiah. Ang tumong sa mga kapistahan, mao ang Messiah. Ang tumong mga igsoon sa Shabbat, mao ang Messiah. Halos ang tanang tumong sa Torah, mao ang Messiah. Kay ang katuyuan nga mao'y tumong sa Torah, mao ang Messiah nga nagtanyag sa pagkamatarong sa tanan nga mosalig. Mao na ang Complete Jewish Bible nga hubad. So, anhita sa laing hubad mga igsoon, ang gitawag og kaning World English Bible. Ang World English Bible sa Roma 14 niingon sa dito, for Messiah is the fulfillment of the law for righteousness to everyone who believes. Kay ang Messiah maong katumanan sa balaod alang sa pagkamatarong sa tanan nga motuo. Kay ang Torah manggod mga igsoon from Genesis to Revelation to Deuteronomio, kay mo na Torah 5 books. Genesis, Exodus, Leviticus, Numeros, Deuteronomio, 5 books. First 5 books sa balaang kasulatan sa daang tugon, mo na gitawag Torah. Balaod. Ang tanang mga halad o mga tulumanon diha sa balaod, bisan ang mga kapistahan,
mga igsoon, nagtumong ang tanan kang Yeshua HaMashiach. Mauna nga si Yeshua mao ang katumanan ug ang tumong sa Torah. Dili sabton nga nawagtang na ang Torah. Kung doon na may nawagtang niya sa Torah, so tiyak na mas tinuod. Doon na giwagtang. Una, kato akong gisgutan ganina, ang dugo sa baka, bahin sa dugo, alad, sakripisyo sa dugo sa baka, kanding karnero para pagtabon sila sala. Moto'y giwagtang. Ikaduha nga giwagtang, ang balaod bahin sa mga pare, mabasa gyapon na si Hebrehanon, ang Hebrehanon City o Hebrehanon Kapitulo 8, ang balaod sa mga libita nga mga pare. Kay unsa pa may himuon sa libitang pare kung wa nay mga halad, wa nay sakripisyo bahin sa karnero, bahin sa dugo, may unsa pa may serbisyo nga mahimos mga kaparian, wala na. So moto'y giwagtang ang balaod alang sa mga pare ug ang balaod sa dugo sa baka, karnero kanding nga pagtabon sa sala, moto'y giwagtang. Mga igsoon, ayaw hutdag wagtang, tunig maayo ang Biblia. Sa Hebreo nga pagkasulti sa Roma 14 giingon diya, kitaklet hatora ho Hamashiach, let's daha lekol hamaaminbo. Sa English man na, for the purpose of the Torah is the Messiah for righteousness to all who believe in Him. Pero bisag unsa pa nga klase translation mga igsoon, bisag atong kuptan ang King James nga Christ is the end of the law, di gyapon ko maglibog ni ana, kasabot gyapon ko mga igsoon. Pero gigamitan tala mo lain-laing translation aron matugkad magsabot ninyo nga dili ang tanang translation pareho, pero ang Hebrew nagtudlo nga ang purpose di ay gyud sa Torah mao ang Misaya, mao na ang 10:4. Kay kung ang imong pagsabot mga igsoon sa Roma 10:4, humani mo basa King James o binisaya nga Bible nga si Kristo mo katapusan sa balaod niya, conclusion na ka nga ang Torah wala na, ang Torah giwagtang na, natapos na gyud siya. Moingon sab ko nga sama ka sa Muslim nga ang pagsabot niya sa stop checkpoint wala na, kay na-stop na daw. Kadumdum ka sa istoryas Muslim, samtang nagmaniho, nag-drive, kan-aw is unahan nga na may signboard dito, stop checkpoint. Pakusog sa dagan, bulgot na mas ginawa. Why minor, gigukod sa patrolhan, gukod sa polis, giobertikan, giblakan, gipara, giinas polis. Nganong kusog mo kay mong dagan, sir? San pag-drive mo sa unahon? Kung sa may nakita niyo sa unahan, siya, na signboard, kita mag-signboard, no, kita ang signboard. Kung sa may nakasulat signboard, siya, nakita na ko, stop checkpoint. Nya, nakita man kang stop checkpoint. Nya, ano wa man ka muhunong? And siya, nanganganganong ako may muhunong. Nangangakong pagsabot, na-stop checkpoint, na wala na checkpoint, kay na-stop na. Mo na ang inyong understanding. Sa Roma 10:4, natapos ang balaod, wala na yung balaod. Na ang inyong understanding, sama mo Muslim. Huwag kang ng balaod. May nga na rin, parihara yun mo sa Muslim. Nga ang sabot niya sa stop checkpoint, wala na. Kaya na-stop na daw. So, inganasan mo. Roma 10:4, sayo mo pagsabot, wala na yung balaod. Na-stop na. Natapos na. Askang tuytuya. So, dalay go ng adunay. Anhita sa ikaduhang pangutana. Maingon mo, dili ba Brad, nagilapas man sa Misaya ang Shabbat sa iyang panahon? Sumala sa Juan 5:1-2:18. Atong basahon mga igsoon. Gilapas kuno sa Misaya ang Shabbat. Balik ta sa Shabbat mga igsoon, kay ang Shabbat mo maginuwagtang, pero gilapas lagi kuno sa Misaya. Atong basahon sa Roma Juan 5:1-2:18. Okay. Umani ini miadto si Yeshua sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudyo dito sa Jerusalem, dool sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag bitsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilungan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakol, mga paralitiko. Og didto'y tao nga nasakit sulod na sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Yeshua nga naghigda.
didto og nasayran ni Yeshua nga siya nagmasgiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang maayo? Ang masakiton mitubag, sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw. Kung ang tubig makutaw na, og samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna nay laing makauna kanako didto. Si Yeshua miingon kaniya, tindog dada ang imong higdaanan og lakaw. Og diha-diha naayo siya o gidala niya ang iyang higdaanan og milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Oh, mo ni lang ningon nga naglapas si Jesus adlaw papahulay. Sa Jews, busa giingnan sa mga Hudyo ang tao nga naayo. Mga Hudyo. Pero ang tinuod dili mga Hudyo ang nagsulti, kundi mga Parisyo. Mga leader sa reliyon, kadagkuan sa mga Hudyo, mga Parisyo sa ubang translation. Ang nang-ingon, mga Parisyo mingon sa tao nga naayo, adlong igpapahulay karon og sopak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong higdaanan. Oh, mo na ilang ingon. 11. Siya mitubag, giingnan ako sa tao nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong higdaanan og lakaw. Laktod ta sa 16 sa mga igsoon. Tungod ni ini, misugod ang mga Hudyo sa paglutos kang Yeshua, kay giayo man niya ang tao sa adlong igpapahulay. O, gilutos na siya sa mga Hudyo. Sa mga Hudyo. Dili Hudyo, mga Parisyo. O, busa, 17. Busa si Yeshua mitubag kanila. Ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Kinsay nagsulti nga gilapas niya ang adlong ipapahulay? Ang mga Parisyo lang yun, ha? Kay yung mablikan tong 16, tungod nini, misugod ang mga Hudyo, mga kadagkuan sa Hudyo sa paglutos kang Yeshua, kay giayo man niya ang tao sa adlaw ipapahulay. Okay. 18. Tungod niini, misamot, hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudyo sa pagpatay kaniya. Dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlaw ipapahulay, kundi miingon pagayod siya nga ang Elohim iyang amahan, ug sa ingon niini gipak kasama niya ang iyang kaugalingon sa Elohim. Mga igsoon, ang Torah wala magdumili sa pagpanambal o pagpangayog mga masakiton panahon sa adlawng igpapahulay. As a matter of fact, nakoy ebidensya niya nakoy bersikulo niya na, atong mabasa na siya mga igsoon sa 2 Hari 4:18. Matud pa dire, sa pagkadako na sa bata, katuning babae ba nga taga Saripat manguruto kung ako masayo. Sa pagkadako na sa bata, miadto siya sa iyang amahan nga didto sa uma uban sa mga ngani. Og miingon siya sa iyang amahan, sakit kayo ang akong ulo. Ang amahan miingon sa iyang mga sulugon, dad-a siya ngadto sa iyang inahan. Busa gidala ang bata ngadto sa iyang inahan. Gipalingkod ang bata diha sa paa sa inahan hangtod pagkaudto og unya namatay. Namatay yung bata mga igsoon. 21. Unya misaka ang inahan o gipahigda ang bata sa higdaanan sa propeta sa Elohim o gisirhan niya ang pultahan o migawa siya. Unya gitawag niya ang iyang bana o giingnan, padad-i ako usa ka sulgoon o usa ka asno aron makaadto ako pagdali sa propeta sa Elohim o makabalik dayon. Og miingon ang iyang bana, nganong muadto ka man kaniya karong adlaw, dili karon bag-ong subang sa bulan, Rosh Kodesh, o adlong igpapahulay, Shabbat. Mitubag ang asawa, mahimura. Sa ato pa mga igsoon, ang nahibalo ang bana. Kini nga istorya sa 2 Hari 4, kato ba si Eliseo nga, katong babaeng dugay ng minyo, wa makaanak nga, tungod kay iyang panalinginan ang babae nga makabatong kag anak sunod tuig na so nakabatong anak niya ang bata namatay mo ni hitabo sa istorya niya sa diyang ang babae moadto na siya kang propeta Eliseo kay iyang patambalan lagi ang bata nga namatay o ipaayo ipabuhi paampuan niingon ang iyang banda nga dili karon bag-ong subang sa bulan sa ato pa Rosh Kodesh dili karon Rosh Kodesh o Shabbat o adlong ipapahulay mitubag ang asawa mahimura. Sa ato pa, nahibalo ang bana nga ang Rosh Kodesh o ang Shabbat mauy adlaw sa pagpatambal o pagpanambal sa mga propeta.
pagpatambal sa mga propeta, maggusto ka magpatambal, itunong ni mong Roscodis, itunong ni mong Shabbat. Ang mga Parisyura maoy naghimo ni anang ilang takanot o halakik nila nga nagbutang og dugang pinsa sa balaod bahin sa Shabbat, nga nagdili sa pagpanambal panahon sa Shabbat. Sa ato pa mga igsoon, ang mga Parisyura di ay maoy miakusar kang Yeshua HaMashiach na naglapas sa Shabbat. Pero si Adonai Yeshua wala maglapas. Oh. Ingon ang banag kaganina, versikulo 23, dili karon bagong subag sa bulan, yan mo at tumagas propeta, nga magpaampo man ka, nga magpatambal man ka, nga dili ron Shabbat, dili adlaw ipapahulay. Sa ato pa, klaro kayo ga, timingon din nila sa Roscodis o sa adlaw ipapahulay, kung doon na sila magpaampo sila, magpatambal sila, mga igsoon. Oh. Anita sa 9, Juan 9:16, pipila sa mga presyo mingon, ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Elohim, kay wala man siya magtuman sa balaod mahitungod sa adlaw papahulay. O nya pala nga akusasyon nila. Ha? Sa Roma 9 katong bata nga nahimugsong buta nga giayon ni Adonai Yeshua, ningong mga parisyo, dili na iyas Elohim na nag-ayo nimo, kay iya kang gitambalan ato sa adlaw papahulay. Mo ni sikreto maigsoon nga wa mahibaw isa uban. Nganong si Yeshua manambal man gyud ato sa adlaw papahulay. Kay mao dai nay nahitabo dito sa panahon nila ni Propeta Eliseo, panahon sa Shabbat, panahon sa Roscodis, mo na ilang pagpanambal na adyang epektibo nga power mga igsoon. Oh. Akusasyon sa mga Parisyura ni ha. Ingon pa nila, mato pa nila, dili ka na siya gikan sa Elohim kay wala man siya magtuman sa balaod may tungod sa adlaw papahulay. Si Yeshua ba ang miingon nga wa ko magtuman sa balaod may tungod sa adlaw papahulay? Wala. Akusasyon rin nila. Mga Parisyura mo'y nagbutang-butang ni anak. O ang mga Parisyura di ay maoy nag-ingon nga si Yeshua wala magtuman sa balaod sa Shabbat. Pero kung si Yeshua, Adonai Yeshua ang atong pasultihon mga igsoon, miingon siya, wala ako muanhi aron sa paglapas o pagsalikway sa balaod ni Moshe. O, labi na mga igsoon nga dili siya mulapas sa Shabbat. Labi na nga ang Shabbat, balaod sa Shabbat, di niya lapason. Ano man, di man nakangmoy sa Shabbat, sa iya man ang amahang langit nun. Di gani siya mulapas sa balaod ni Moshe. Kung sa pakas balaod sa Shabbat, nga iya sa amahang langit nun, di mulapas ang Adonai Yeshua niya na, mga igsoon. No? Sa ato pa, akusasyon na gid na mga igsoon sa mga Parisyo, nga si Yeshua naglapas kuno sa balaod sa ilay pagpahulay, dili na tinuod. Oh. Anhin na sadta sa laing isyo sa pagpangutlog trigo sa mga apostoles panahon sa Shabbat. Sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 1. Kay mo man katarungan ako sa una, batok sa mga Sabadista. Mateo 12:1. Usa ni ana kaadlawng ipapahulay, naglakaw si Yeshua ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga Parisyo, Parisyon sad, miingon sila kang Adonai Yeshua, tan-awa ra, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinunan niining adlong ipapahulay? So pakunos balaod. Pero ang tinuod mga igsoon, nga supak di ay kana sa ilang mga takanot ug halaka. Ang kanang pagpangutlog uhay kay kaunon panahon sa adlong ipapahulay. Walay mabasa sa Torah nga bawal mangutlo og uhay panahon sa Shabbat kung imong kaunon. Ang gidili sa Torah, klarohon nato ni, ang pagpangani, ang pagpangharbis. So unsa may dad-on nimo kung mangani ka? Magdala kag bukag, magdala kag dagkong basket. Kung mangani ka, mangharbis ka. Mo ba nagibuhat sa apostoles, nang harbis ba sila? Nangani ba sila? Nangutlo ra sila dito aron kaunon. So dili na trabaho mga igsoon. Wala kang nagdidili sa Torah. Ang pagpangharbis mo gidili sa Torah. Ug ang nagdili ni ana ang mga Parisyura, pinagi sila mga takanot ug mga halaka, mga igsoon. Anitas bersikulo 3. Si Yeshua mitubag, wala ba day kamo makabasa sa gibuhat ni David, sa diyang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Elohim ug siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa pan nga gihalad ngadto sa Elohim. Bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong pan kay ang mga pare raman ang gitugutan sa pagkaon ni ini.
Wala ba kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw ipapahulay ang mga pari sa sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlaw ipapahulay apan wala sila ilha nga nakasala na nakalapas mas balaod ang igsoon ang mga pari sa panahon sa Shabbat dito pagid sa sulod sa templo kay maghimo man gud sila halad. Kanunay sila maghimog halad niya panahon Shabbat maghimog halad sila mga igsoon pero wa sila pagkasada. Wa sila pagkasada. Ang katarungan sa mga pastor ni ini mao nga wala na daw ang Shabbat. Wala na dayon, walay bili ang Shabbat kay bisan gani kuno ang mga pari nakalapas man sa balaod sa Shabbat. Sumala sa giingon ni Adonai Yeshua diri sa bersikulo 5. Mga igsoon, wala diriing na nga ang Shabbat nawala na. Unsa may naa ni ana kung nakalapas sila? Rason ba na nga wala na bili ang Shabbat kung naglapas ang mga libitang pare? Rason na ba na nga ang Shabbat muwagtang? Ang Shabbat mo wala na ibili? Dili. Ang mga paresyo lang mga igsoon ang nagdili sa pagpangutlo bisan kung imo ra kining kaunon ang mona. So sa bersikulo 8 mga igsoon, para nako mga igsoon, wala gyud makalapas ang mga apostolis sa balaod sa Shabbat sa ilang pagpangutlog trigo. Bersikulo 8, kay ang anak sa tao mao ang magbuot sa anging buhaton sa adlaw igpapahulay. Ang pagpanambal ni Yeshua panahon sa Shabbat o ang pagpangutlog trigo sa mga apostoles sa panahon sa Shabbat kay ilang gikaon dili kana buhat sa paglapas sa Shabbat. Wala sila maglapas sa Shabbat. Ang buhat sa paglapas sa Shabbat mauni timani ang paghaling og kalayo panahon sa Shabbat. Ang pagnegosyo panahon sa Shabbat, ang pagpamalit panahon sa Shabbat, ang pagtrabaho para sa panginabuhian panahon sa Shabbat, o ang pagdalag mga bugat nga dili gikinahanglan sa pagsimba panahon sa Shabbat. Maunay sala mga igsoon. Maunay paglapas sa adlaw ipapahulay. Pero ang gibuhat sa mga apostoles nangutloguhay aron kaunon, wala magdalag bukag, dili sala. Si Adonai Yeshua nag-ayog mga masikiton atol sa Shabbat, dili sala, dili paglapas sa balaod. Munitiman ninyo. Israel kay mabuhi ang katawhang Israel. Baruch Hashem Elohi Abraham, Elohi Yitzchak, Elohi Israel. Bishem Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. Baruch Hashem. Hallelujah, hallelujah. Kini ang inyong ubos nga alaga diha sa Adonai, Matef Gideon Silva, magaingon kanyong tanan nga bulahan ng tao nga magasusi sa balaan kasulatan, magatuog magatuman ini hangtod sa sunod nga Shabbat. Shabbat Shalom kanatong tanan. Baruch haba Bishem Adonai. Dalaygon ang naganhi sa ngalan sa Adonai. Shalom, shalom. Cancel doy.